Nindot lagi ang dagat ng recipe, no? Dili kuan ba? Maligo og dagat, guys. Maligo og dagat. Chai. Taasa gyud yung hagdanan diri oy. Igangat ani samot gyud ka. Katik utasa. Pit na jud mi maabot sa dagat, guys. Putaran na to alya diha, day. Ninindot talaga diri og kung ano. Nagka-cute sa ilang kuan ning kuranan, oh, giusob na jud. Puta di sampay na diha, day. Diha sampay diha. Na. Imong buhok kay la. Ligo na. Giparag-usob di tanan di disipin, oh. Gisulid tanan. Angle bar mangguro si unsa man nilang kuan ani? Amo gi angle bar, no? Nilarang gi kuan. Nanindot gyud siya. La diri oh, diri man ta mga sa una mga ano cute kay sandari, oh. Ang ilang CR po og ila po gibag-uhan. Balinagan di sa una. Luyas daw ka bata, oy.
Hindi tag po princess ay. Puyo kay kuan ba? Yung kaya lang sa lapiron ka mura minog nigra. Gina. Lingkod mo lang. Gina. Maligo na sila guys.